Jalan. Oh. Kamay. Yes, let's. Jalan. Kamay. Yes, let's. Bilar. Salamat kayo mga kuya. Salamat kayo. You tried it. Lingo gitu. Okay. 5 minutes later. Salamat kayo mga kuya. Salamat kayo mga kuya ha. Salamat kayo mga kuya. Gago! Video boy. Video. Ipokus mo guys sa video ko. Ipokus. Pakita ko sila. Makatulong ko sila. Kaya wala na ba tayong ano? Video na kuya. Kuya.